Mga trabahante Pinoy sa Tourist Garden Hotel ug laing 5 pa ka mga patigayon sulod sa compound sa mga hotel gitinguha sa Peso Lapu-Lapu nga matabangan sa Dole 7 pinaagi silang livelihood assistance. Siloan meron din na adunay live update kabahin ini. May Landulan sa 50 ka mga trabahanteng Pinoy ang apektado sa pagkahunong sa operasyon sa Tourist Garden Hotel. Napo kanila ang nagpabilin pa karon sulod sa compound tungod kay kitahasan sila sa paglimpyo sa 13 ka mga edipisyo sulod sa hotel compound nga gipaubos sa Provisional Asset Preservation Order sa Provincial Anti-Organized Crime Commission kon PAOCC. Usa si Liza, di tinuod nga pangan, sa mga waitress sa Chinese restaurant sulod sa Tourist Garden Hotel compound. Sa dulan usa ka tuig niyang pagpanrabaho sa mga restaurant, wa siya makabantay nga may mga pogo operation sulod sa compound o unsa mang illegal nga kalihukan. Wala man mi kakuan ano mo. Kay bawal man mi mo kung asa mi na assign adto ra man jud mi. Apaning nahitabong kalit nga pagkasira sa iyang gitrabahuan, wa siya'y mahimo kundi ang pagpangita na lang usab og laing panginabuhian. Mabalik ra kog Toledo kay especially nag-abang ra ko, wala na ko'y kabayad sa akong abangan. Uli na lang kog Toledo. Subay ni ini, nakig-alayon gilayon ang Peso Lapu-Lapu sa Dole 7 ug sa HR sa Tourist Garden Hotel aron mapaubos sa profiling ang mga apektadong trabahante. Matod ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, base sa gipahibaw sa HR Manager, moabot sa 50 ang mga trabahanteng Pinoy sa tanang patigayon sulod sa Tourist Garden Hotel compound. We want to know kay basin og madayon gyud no nga ma-close gyud ang company. Then we can also provide them some alternative like livelihood program o possibility nga ma-endorse nato sila sa laing mga companies. Nasayran usab sa Peso Manager sa Lapu-Lapu City nga ang naasoy mga trabahante nahatagan na hinuon sa ilang sweldo sa tibok buwan sa Agosto ug nahatagan na usab sila sa ilang 13th month pay. Kahinumduman, Agosto 31 sa hapon, adlaw sa ilang pagpanweldo, natunong usab ang gihimong joint rescue operation sa Interagency Task Force sulod sa Tourist Garden Hotel compound. Since closure of business magini siya, so needed gyud ang separation pay. However, di naman ma-contact gyud ang owners is because na may mga legal processes nga gi-undergo karon ang mga owners. So there is no assurance, it appears there is no assurance nga matagaan pa din sila og separation pay, not unless siguro national government will take into consideration. Sa pikas bahin, gitataw ni Mayor Junard Ahong Chan nga wala mi-apply og permit sa City Hall alang sa pogo operations ang niusa sa mga patigayon sulod sa Tourist Garden Hotel compound. There is only one application na abot diri sa among office, which is kanang nasa City Times Square. They apply for legal pogo. But since they don't have the permit coming from Pagcor, wa gid mi ka-issue. Lan sa dulan 50 ka mga apektadong trabahante, 16 pa lang kanila ang nakabisita sa Peso Lapu-Lapu ug napaubos sa profiling sa Dole 7. Hinuon matod sa Peso Lapu-Lapu, bukas gihapon sila alang sa nahabiling 30 pa ka mga trabahante aron usab ma-endorse sila ngadto sa Dole 7 alang sa livelihood assistance ug sa DSWD alang sa financial assistance. Samtang matod sa NBI 7, ang PAOCC na ang musweldo sa nahabiling napo ka mga trabahante sulod sa hotel compound. Lan? okay, daghang salamat Loan Merondina.